Hello! Daghang ginaigol ning kantahan. Module Legend. Usa ako estudyante kolehiyo, adlaw gabi ipirming problemado. Kining module ko grabe lisod kaayo. Apan nagwantahon para sa kaugmaon. Si nanay ko pagka-apurado, sigig bagulbol ang sirdi kompleto. Unsaon man di ka mao, apan sa Mobile Legend bansay kaayo. Kinirabain ta ng akong maestra, labihan ra ba nga pagkakugihana. Bisan baha mula bangyot siya, para ang module ko ihatod sa amoa. Si nanay ko pagka-apurado, sigig bagulbol ang sirdi kompleto. Unsaon man di ka mao, apan sa Mobile Legend bansay kaayo. Nagaginaigo niya mga estudyante sa module, nagduwa og email. Inirabain taw ng akong maestra, labihan ra ba nga pagkakugihana. Bisan baha mula banggit siya, para ang module ko ihatod sa amoa. Si nanay ko pagka-apurado, sigig bagulbol ang sirdi kompleto. Unsaon man di ka mao, apan sa Mobile Legend bansay kaayo. Unsaon man di ka mao, kaduha na intaw ni balik og grito. Thank you.